mo niyang mga ikadua nga pagbalik na mo dinhi para sa pagpalo-up sa mga evangelism ug ni open mga Bible study. So mo niyang balay ng outside house. So mo nilang house. Nga ni ng pagkaon na guys. Pataw ni mo kini, enggak supon. Gawan. Make ngayon, baga. Step 1. Awiran mo, awiran. Step 2, hingkit. Step 1. Awiran mo, awiran. Step 2, hingkit. Magpiding sila karon sa mga kabataan. Kauban ni Pastora Inday, mo yang gibuhat karon, naghiwa siya og saging, naghiwa sa saging. Mo nilang lugahon ganing na pilit. Kumusta te? Hi. Bugar ba nito? Lami umbay. Pinagi sa iyong pagpamati sa minsay sa Ginoo. Makabaton ka o faith. Kaya bisan pag mayroong tangan natay pagtuo, pero kung walay ka ng mga pulong sa Ginoo nga damo dito nga magpa-encourage o magpatubo sa itong faith, nagipay pa namin yung mawurid kita, mabala ka ta, mahal kita. Ilang ang tawa? Upat. Kuno, makisgot siya nga na siya sa itong taliwala. No? So, akong balikon te, dili kami mong gi-welcome ang Ginoo. So, kung ato siyang isgutan, na siya ron sa imong panimalay. So, mag-pray sa ta. Ginong Dios, sa mag-ausamong kang gi-acknowledge, Lord, ani nga panimalay, nakita mo Diyos, kasing-kasing, Lord, ni Ate Rose. Salamat, Lord, kaya nag-ingon kasi mga pulong in the library of John. Nga may lang ninyo ako mga karniro, kay mamati sila sa akong mga pulong. Busa, Lord, akong gituuhan, nga kiniimong karniro, Ginoo, kiniimong katawhan, Lord, kiniimong anak, Ginoo. Busa itugot o Diyos, ang panay mong ablihan ang iyang kasing-kasing, ang iyang nauna. Nga ta masabtan gyud niya, Lord, ang imong plano, katuyuan sa iyang kinabuhi, bisan pa sa iyang anak, Lord, o bisan pa sa iyang pamilya karon, Ginoo. Salamat, Amahan, nga ikaw magapanalangin, magapalambo, magapauswag pa, bisan Ginoo sa material nga bahin, financial, and labaw sa tanan, Lord, sa iyang faith. Nga ang Lord, dili siya mawuri, dili siya mabalaka, but Ginoo, pinagi sa iyang pagpaminaw, sa imong mga pulong, makabatong siya likon nga pagtuog, pagsalig ka nimo, nga dili gyud ka magpasagad ka niya, Lord, nga andam ka sa pagtubag sa imong pag-ako sa Lord, among gilauman, nga naag gyud ka, Lord, ani nga panimalay, ug padayon kang nalipay, Ginoo, sa iyang Ginoo. Salamat o Dios, ang tanan among itugyan nimo, pinagi sa ngalan ni Jesus. Ato lamang isgutan is about salvation. Siguro usa ni siya sa imong basing pangutanan nimo ba? Unsa sa unsang pamaagi ka mapatud-an nga ang kaluwasan pinasikad lang gyud sa pagtuo. So, ingon ang Bible kung ato siyang tun-an, walay lain di nga kanang mahimo natong pundasyon aron ta maluwas. Ang imurang puhunan is pagtuora. No? So ang Ginoo wala siya nagtan-aw sa imuha kung unsa ka aron ka maluwas. Wala po siya nagtanaw sa imong relihiyon aron ka maluwas. Ang imo lang ang iya lang gitanaw sa imo is na ba kay faith, mutuo ba ka niya,
no? So kung atong basahon ang pulong sa Dios, na mga ebidensya nga nagapamatuod nga pinaagi lang dahil sa pagtuo makabaton ka sa kaluwasan. Ingon ang John 3:16, ingon ang pulong sa Ginoo, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niyang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So ingon ang pulong sa Ginoo nga tungod sa iyang paghigugma kanato iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa katong motuo kaniya kinsa maning bugtong anak. See? Umana may Bible study sa mga bay. So hi guys. Day, unang adlaw. Ikaduhang adlaw, katulong adlaw, ikaupat adlaw, ikalimang adlaw na lima sa gina. Hi! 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 Hello! Hi! Mag-ampo ba mo dili? Mag-ampo. So, ini ka 7th day mo na ang Domingo sa inyong buhaton, ini ka Domingo. Magsimba. Oh, magsimba. Yes, one, in the beginning, God created heaven and earth. Yay! God is good. All the time. All the time. God is good. Yay! You wanna be a part of His kingdom. Sige, kami mo yun. Righteousness means joy and the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Don't you wanna be a part of His kingdom? Lift up! Come on in. Noong Jesus, salamat sa imong pagkamaayo. Ginoo, pasaylo ako sa akong mga kasalanan. Sa akong pagstorya, buhat, ug sa akong hunahuna. Musulod ka sa akong kinabuhi. Giyahi ako o Dios. Isulat ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Ikaw mag-aamping kanako.
Lumik kayo, okay kayo. Nagpasalamat na usab kami sa another na usab nga kalampusan ug kadaugan sa buluhaton. Nga giablihan karon sa Ginoo bisan tuod ang panahon, nag-ulan-ulan pero sa time gayud nga naglakaw mi gipaunog gyud sa Ginoong ulan. Then thank you kaayo gayud sa Dios tungod kay nagmalampuson na pod ang buluhaton. Ingon man ang feeding. Salamat sa mga kabataan nga padayon naga-attend unya. Ang Bible study usab namo, grabe gyud kayo sila kauhaw ug gutom kay sa pulong sa Ginoo. So usa kayo nga kadaugan alang kanamo nga gay hatagan sa kayunan sa Dios ani nga buluhaton sa ang Dios ang tanang kadungganan ug ang kaymanan alang gyud kaniya. God bless us all.